Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Nagpiyong-piyong gid kang mikanta no? Ug kanang silig pagid ang gihimo mong gitar. Kuan sir kanang manilhig magudta ko sir. Mao ba? Mao di ay nga ang silhig gihimo nimong gitar. Ug master kay nimo ng kantahan no? Oo sir, kay gipraktisan man ako ni ug maayo sir. O mao ba? Akong pangandam sa mga emergency nga kinahanglanan ko mo perform kanang mukanta ba sa magabi eh. Usa to? Sama gabi sa bar? Ha? Bar? Oh. Kanang makahubog sir? Uy, digid ko mo inom anang mga ilim no makahubog sir no. Kay maparehas unya ko nimo nga ug kun mahubog malimot na sa mga nahitabo. Usa? I-make sure gyud na ako, sir, nga kung may mahitabo man ako uban akong ka-opposite sex, kay naagid ko sa akong presence of mind, kanang mahibaw gyud ko kung kinsay amahan sa akong gisabak. Kadali uroy nimo makalikoy sa istorya no? In may likoy ana, sir. Gitambagan talang ka. Reminder alang nimo nga ayo anang pagsigig kahubog, sir, kay lisura ra ba nimo mo ay mahubog oy. Malimot ka dayon sa mga panghitabo. Pila nakahintaw ng imong napaangkan nga wa kang mahibaw no? Oh. Ayaw ana sir, kay daghang mga bata nga mataw nga way klarong amahan. Okay ra og magbunga ang atong gibuhat, kay makatestify man gyud ko o si Bro Aldi nimo nga ikaw gyud ang amahan ini. Usa? Hoy, may ba? Unungan ng pataka mong lupad sa mong nauna ha? Tarong akong tubag kay tarong kong nagisulti nimo. Ha? Oh, unsaon pa man dayti ka sa pagsulti sir oy? Ang ama sa bamakak ko. Wa gyud ko anang pagpamakak sir. Ang akong gisulti nimo, the truth gyud and nothing but the truth ra gyud. Ayaw pa makaka. Ayaw yun. Naligas na imong dila sa imong gipraktisan ganiya. Ha? Ang maong kanta alang sa mga emergency nga sitwasyon nga kinahanglan kang mo perform sama gabi. O di ba? Mo na imong gisulti? Oo, lagi sir. Kay ingon ana manggod ko. Wild manggod ko og imagination. If I feel alone like gabi nga pag mata na ko wa na mo si Sir Aldin, nya ako na lang usa. Nagperform kog kanta-kanta di sa inyong terrace o ga-imagine ko nga ang ako mga audience ang kasagbutan sa atubangan. Oh, Ingon ana ko sir, kung feel na ko nga inusara na lang ko. Kaya di ko gustong sayo kong mabuang nga parehas nimo. Lagmit, dali kang mabuang anang kalaki nimo sir. Ilabi na nga sige kang kahubog. Na, sayang imong kagwapo sir kung maguba ang imong kinabuhi. Move on na good. Kalimti ang nangagi. Og di anang higayon na sir. Wa nay Carla nga magsamok-samok unya nimo. Carla. Bye mga gwapo! Tuan na ang duha na ko ka sir nga mga gwapo. Ay, kanindot sa akong life. Duha ka gwapo ang kanunay kong makita kada adlaw ning baya. Ingon ana giday na no? Kung dili nimo pangitaon, kusa ra nimo abot sa imong kinabuhi. Kani adto sa karbon, bisan pa og i-full bar namo ni Anghela ang pagpasiga sa among mata. Aron lang kakita mi gwapo. Wag yun intawon mi kita gwapo. Lisod kay pangitaon ng gwapo sa karbon. Ang kanunay lang akong makita, kato si Dinsyo, bahok singot. Sorry na lang Dinsyo. Apan taas ang standard sa lalaki nga akong gipangita. Siradaan ko na ng gate, be. Isalig sa uroy ning gwapong Derek na ko da. Nga mabiling ko din hisiyang bay. Aw hinuon, ako naman to siyang giingnan sa una. Nga sa kagamay na kong tao, di ko matabaw ga alsa ning dako niyang bay, oy.
Tilibabad time ko na sab. Tawagan ko si T. Elvira og Angela. Uy, may sakyanan man nga nihunong sa tungod. Namalik ka sila si Sir Derek ug Sir Aldin. May nalimtan ka, ha? Uy, gisirbatuhan ako ay. Pero, be, di ko mo kumpiyansa. Lion ko aning gamay nga bangag ni nga gate sabi una na ko ablihan. Kay gipasidan-an ba akong may love Derek na ako nga di magpataka og pangabli sa gate. Tumanon ko lang yun ang tanan niyang instruction or way samok. Pero nalutsan yun ako siya ganina. Ni anak ko dool sa gamayng bangag sa gate. Lion sa na ako ang niabot ni sakyanan, be. Ay! Oh, hala. Di man ni ang sakyanan ni Sir Derek nga ilang gigamit ni Sir Aldin silang pagikan. Hala. Kinsa man ka nang may tuyo din ni silang Sir Derek? May mulusot bayhana, bro. May pagkamarog yun ng bayhana. Ay noon. Taga-carbon makana siya. Kuan bro, basig nagsulti biya sa tinuo si Carla. Bro, kana mga nagpuyo nag-carbon, bro. Mga maro na sila. Ha? Ay noon, dili tanan. Pero kasagaran gid na nila. Maong di tanang isulti ang bayhana akong tuhuan. Napay naong ng bayhana, maro kayo. Bro, Pero bro, nanpi ato ba? hmm, Katubang babae nga ni-perform gabi sa barber ba? Di ba nga mura magito siya? ako magkasabot mo bro. Basig biya tingali ikaw ning nagpagruning nun nga wa ka may bawas na hitabo ha? Ha? Inconsistent ka na bro. Mayon kang wag ka may numdum sa imong gibuhat sa nahitabo niyo ni Carla. Ganin ang kadlawon. Pero nakahinumdum ka sa babae nga gituhuan nimo si Carla nga ni-perform sa bar kagabi. Bro, Si Carla. oh, ginsa na bro? Ah, Ang imong new girl? sabay. New girl ba eh? Oh, anong mapunan mo tubag ah? Karon na lang ka mauwaw, ha? Makigsulti si mubaye nga na ako. Ha? Sa puwa ba oy? Hello, Dar? Dar pa. Sir Aldin, ay pagkumidya diha, sir. Kaya importante din akong tuyo ni mo. Ha? Kay nga naman unta, Dar? Ay, lagi pagbinuang diya, sir. Uy, daan na biya kang naibaw, sir, ha? Nga, wag yun ko'y pagbati ni mo. Maong sorry na lang kay Sir Aldin. Si Sir Derek, nagay ako. Oo, nagkuing karon og si Bro Derek. Aw, nagkuyog pa di ay mo, sir. Mao di ay. Aw, nakasabot na di ay ko, sir, kung anong gidaral ko ni mo. Naadi siya diha. Pero, actually, sir, si Sir Derek gid unta akong toyo. Pero kung siya akong tawgan, may bawa siyang may gigamit kong cellphone. Imong cellphone, di ba? Hosto gyud ka, Dar. Genius jud ko, sir, sa. Kaya nga naman Dar. May sakyanan niya ni Abot diri. Naapa jud sa gawas. Sige og sirbato. Gusto tingay musod. Diri gyud tingay yan tuyo kay wa pa man gyud mo biya. Usa ka babae ang sakay, sir. Ha? Maulan, sir. Nakita man ako sa dihang giablihan og gamay ang bitana siyang sakyanan. Unsa may akong buhaton ani, sir? Akon. I-text ko na lang ha, Dar. Ha? Okay. Sige ha? Bye, Dar. Bye. Nga ka, mauwaw man siyang makadungog kung magsulti sila sa iyang uyab. Nga naanad naman ko ana. Bro, kining... Ako'y text be. Akong text anog, I miss you, I love you, chup chup, mua mua. Uy, ayaw. Shh. Ayaw, bro ha? Ayaw ha? Ha? Basig mo tuo. Unsa? Kuan ba? Kanang... Dili kakabidyahan kini bag-o na kong uyab. Ug sama ana. Bro, asa may komedya ana? Kuan bro ba? Basta di ko komedya ana niya ana mga punga. Pinagi sa text. Unsa? Dugaya sab sa text ni Sir Aldin, uy. Kung unsay buhaton ko ng sakyanan sa gawas. Nganong wa pa man kana siyang biya diha? May text na?
Ingna ng imong amigo nga nakita ko siya gabi sa bar nga hubog kaayo. Di ay gikan kag Sir Alden tong message nga akong na-open? Ay, may laing message. Carla, gisultihan ka na ni Bro Derek nga di ka magpataka og pasod sa laing tao sa iyang bay, di ba? Hala tuod, no? Pero, ang ako lang unta to Sir Alden ba, nga basin kaila ni niya og may importanteng toyo, ni? O baka ha, mahimo na kong kasultihan niya, paapaso ninyo diha. Ay, katanga na ko. Ano nakigsulti man ko ining cellphone? I-text din ako ni Sir Alden, oy. May sakinan niya ni Bia. Lilion ko balik sa gamayng gingi sa gate, be. Ni Bia na umuo sa kinan. Kinsa magkatong bayhana? Angela? Angela, taas ng adlaw, oy. Huwag ka pa'y pamahaw. Ha? Ayan lang si Dale Biron. Taas na nung adlaw. Ngano'y taas mga adlaw lingin man yun na, DLV. Oh, DLV. Alo, winaunsa man yun, oy. Unsan din ang orasa? Ginuha ka! Uy, alas 10 mas buntag! Ala. Naghubo mo ni Kustanan na to. Angela! Ala, nag-brief. Asam tong brief na ako. Ay naman to, naghubo ko tanan. Kanindot sa kong lawas, eh. Muna kong naibog na ako, eh. Ang brief, ang panty, di ay na ako, basta lang kauwaw ini. Si Elby namukaw na ako, nataas ko ng adlaw. Masa man eh, panudya na kanini, taas sa mga adlaw. Lingin man taron. Akong amo pag inipukaw na ako. Hindi ako makapanutbras ini, hindi ako makahilamos. Ang akong cellphone. Angela! Oh, Elby, kaniyot lang. Ay, Hala, kasino sa kahayag, uy, kasuwaw. Ay, may nitaas nga adlaw ba? saba diha, oy. Ha? Udto na, ay. Ah. Taas ng adlaw. Lingin pa maghihapon na, uy. Nitaas na. Kuha na. Nisaka na. Hindi nataas, uy, saka. Pasalo ako na, LV. Ala, ang atong paninda karon. Tuan na sila si Ray ug Edward sa carbon. Ako nang gipauna og pa-display dito. Ay, mao ba? DLB, may pag-ibukong gigunakan ganiha. Natugon, hubo ko tanan. Hindi ko talagi. Ay, Malagi ko ginoo bagong ko na nimo. tao. Lamias kong katog. Saan ko tang kurasa na uli gabi na Elvin, no? Gabi naman kayo ito. Kadlaw naman kayo na ito. Nainamdam ko. Ang akong cellphone nagsaba maayo ganina. Panuan ako panubalinga kay lami kay ikatog. Amo. Ginawa ko! Oh. Si Carla! Ay, ano? Unsay nahitabo ni Carla, ha? Angela? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!